Hallelujah, praise God. Maayong gabi ka natong tanan. Hallelujah, karon ini nga takna sa kagabion mga igsoon matutas tumapag-ampo diha sa buhi nga Dios. Usa ka importanteng butang ngayon natong himuon mga igsoon sa ato ang pag-alagad diha sa Ginoo. Kay panahon nga moduol ta diha sa iyaha dunay saad ang Dios sa tanan nga moduol sa iyaha. Ang saad sa Ginoo mahimong panalanginan o paboran ta sa Ginoo. Ikaw nga niya karon dili ka alkansi kun dili I believe na ang tinuod nga kabulhanan naara gyud sa atong buhi nga Dios ug panahon nga naata sa Ginoo ang Dios maghimo natong bulahan. Pero sa dili pa ang pulong sa Ginoo mga igsoon magduko ta sa ulo mag-ampo ta. Ginoo salamat Lord ini nga takna sa kagabion ikaw ang Dios among gituboy ug pasalamatan sa tanang butang nga imong gihimo sa among kinabuhi. Lord salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma ug salamat sa imong pabor nga walay paglubad Ginoo sa among kinabuhi. Ug Lord ini nga takna Ginoo padayon ka Ginoo mamuhat sa among kaliwala karon ug ang imong pulong magdala ka namo Ginoong Dios ug kalipay, magdala ka namo kadasig, magdala ka namo kasiguruhan ngadto sa kinabuhi nga madagayaon. Lord panalangini kaming tanan nga niya karon. Tuguti Ginoo ang imong presensya maguban sa among kaliwala. Salamat Ginoo sa imong pagabuhaton. Lord magagamit ka sa imong alagad kay wala ako'y mahimo kung wala ang imong tabang. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kining tanan Ginoo mong gisalig ug gitugyan gipasalamatan. Diha lamang kanimo Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Sa muna ko pagsulti, maayong gabi kanatong tanan. Hallelujah. Praise God. Kitang tanan nga niya karon I believe na dunay pinasahing pabor ang Ginoo ug dunay maayong plano ang Dios nganong niya ka. Nganong naata tungod kay ang rason mga igsoon kay gusto tang moduol og sa mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Muna karon ini nga takna mo diretso ko sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Atong hisgutan ang tema nga nag-ingon in this time sa ato ang pag-ampo mga igsoon, hisgutan nato ning tema nga nag-ingon, let go and let God control our life. Hallelujah, praise God. Sa atong kinabuhi, dunay mga panahon nga gusto sa Ginoo nga dunay himuon nga milagros sa atong kinabuhi. Pero ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga tugutan lang nato siya. Let God will control our life. Mao na nga sometimes dili makakontrolar ang Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay dunay mga butang nga wala pa nato gi-let go sa atong kinabuhi. Mao na karon ini nga takna kung dunay tay mga Biblia. Abrihan nato atong Biblia mga igsuon. Diri sa Isaiah kapitulo 55 versikulo 6 paingon sa versikulo 8 ngadto sa ubos. Ningon siya diri, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan hapog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Ningon siya sa verse 11, ako na lang ritsuhon, ang akong mga pulong usab dili mubalik kanakong kawang lamang, tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang Dios nagpanalangin na sa iyang pulong. Niini nga takna mga igsoon, akong balikon, hisgutan nato ning let go and let God control our life. Niini nga takna sa atong mga pag-ampo mga igsoon. Ikaw nga niya karon, ikaw nga nakadungog sa pulong sa Ginoo karon, dili ka alkansi kun dili bulahan ka. Ug akong ingon sa imuha, pabilin sa pagpaminaw kay dunay mensahe ang Dios para kanatong tanan. Hallelujah, praise God. Dunay mga butang nga gusto sa Ginoo nga ato ang himuon ug dunay ko'y mga butang nga gusto sa Ginoo atong i-let go. Actually mga igsoon dunay mga butang akong giplastad diri nga unsay dapat natong i-let go ug unsay tugutan nato nga ang Ginoo mo'y mo trabaho. Hallelujah, praise God. Actually dunay mga butang nga dapat natong i-let go mga igsoon. Ang pinakaunang butang nga dapat natong i-let go kaning ginatawag let go your own plan. Ang gusto sa Ginoo kinahanglan nga ato ang buhian or ato ang
Sa karon ini nga takna atong buhian mga igsuon ang atong kaugalingon nga plano. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan kitang mga tao do na tay kaugalingon nga plano, tama? Do na tay tagsa-tagsa nga pangandoy, do na tay tagsa-tagsa nga tinguha. Pero kabalo ba ka igsuon nga gusto ang Dios nga do na tay himuon taliwala sa atong mga plano. O wala ko mga igsuon nag-ingon nga dili ka pwedeng magplano. Magplano ka pero tugutan nimo nga dunay himuon ang Ginoo sa atong plano. O karon ini nga takna sa ato ang pagsimba diha sa Ginoo sa atong pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. We have more plans. Do na tay daghang mga plano mga igsuon pero akong giingon sa imuha, let God reveal His plan unto us. Tugutan nato ang Dios nga ikapadayag niya ang iyang plano labaw kaysa atong plano. Unsaon nato na mga igsuon ang pinakauna diri nga mahimong tugbang sa let go your plan ang tubag mga igsuon ang tugbang ana unsaon nato nga mahimong malit go nato ang atong plano mga igsuon. Una, di kinahanglan gyud natong mag-ampo sa Ginoo. Kanang imong gihimo karon, kanang imong pag-abot niini nga dapit karon, kanang imong pag-ampo diha sa Ginoo mga igsuon, mao nay pag-allow nimo sa Dios nga motrabaho sa tanan niyang plano sa imong kinabuhi. Hallelujah, praise God. Dunay mga butang sa atong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga trabahoon. Okay. Sa akong gibasa nga bersikulo sa Isaiah chapter 55 verse 6 paingon sa pinakaubos, dunay word sa verse 8 diha, ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-una ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Sa atong kinabuhi mga igsuon do na tay mga plano, tama? Do na tay laraw sa atong kinabuhi, do na tay gustong himuon sa atong kinabuhi, pero kabalo ba ka? Do na giingon ang Ginoo, ang atong huna-huna dili sama sa iyang huna-una. Ang atong mga laraw dili sama sa iyang mga laraw. Kung do naman kay giuna-una karon, kung do naman kay gilaraw sa imong kinabuhi karon, ako mo ingon igsuon, tugutan nato ang Dios nga modumala sa tanan natong huna-una. Tugutan nato ang Dios nga modumala sa tanan natong mga laraw. Unsa nga pamaagi, pinaagi sa mga pag-ampo. O karon ini nga takna dulo nato ang tubuhi nga Dios. Ang ingon sa verse 6, unsaon nato nga mahimong tugutan nato ang Ginoo nga moting line or mo intra sa atong una-una unsaon una diri sa verse 6 ningon siya, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Igsuon ako moingon sa atong taliwala karon. Karon ang panahon sa pagdangop tinud-anay diha sa Ginoo. Karon ang panahon sa pagdangop sa mga pag-ampo diha sa Ginoo. Kay naapatay panahon sa pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana pastor, do na bay mga panahon nga mawad-an na tag time para sa Ginoo? Wala na tay panahon nga modangop sa Ginoo. Yes, do na mga panahon nga mawad-an na tag time. Unsa na nga mga panahon kanang atong kinabuhi kuhaon na sa Ginoo. Pero kitang mga buhi karon, ikaw nga naginhawa pa. Ikaw nga naa karon nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ako moingon, dangop sa Dios. Duulo na to ang Dios pinaagi sa itong mga pagampo. Hallelujah, praise God. Ang usaon na to nga mahimong makadangop ta diha sa Ginoo na diri, sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Kabalo ba ka igsuon? Taliwala maguna-una ta sa atong kinabuhi, dili man ko makasangpit sa Ginoo. Ay dili man ko tubagon sa Ginoo nga naman makasasala man ka ito. Pero kabalo ba ka igsuon, ang Dios wala nagtan-aw kun kinsa ta. Wala nagtan-aw kung sa mistake nga tong himo. Ang gitan-aw sa Ginoo kanang panahon nga duna kay planong himuon, kabalo kang musangpit diha sa Ginoo. Panahon nga duna kay buhaton sa imong kinabuhi, sa dili pa ka mobuhat mo trabaho sa butang nga imong himuon, imo unang sangpiton ang Ginoo. Imo unang duolon ang Dios. Imo unang maghatag una ka og pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Mo na gusto sa Ginoo mga igsuon. Sa unsang pamaagi pagyo dingon siya diri, pabiyaa ang dautan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Dunay word ang Ginoo dire. Nganong usahay ang Dios dili maka-intra sa atong hunahuna, dili maka-intra sa atong plano, kay kita palangdaan no na planong naguna. Gusto ang Dios mga igsuon nga sa tanan nimong buhaton nga plano, ayaw pag-una-una sa kabubuton sa Ginoo. Tuguting ang plano sa Ginoo mo ay matuman sa imong kinabuhi. Doon natin sa ilustrasyon nga ihatag sa atong taliwala. Bisag sa atong kinabuhi mga igsoon, kita ang pinaka-bright. Kita ang pinaka-maayo, kita ang pinaka-maalamon, or kita ang pinaka-hawd nga boksingero sa tibuok kalibutan. Kita ang Manny Pacquiao sa tibuok kalibutan. Pero sultihan ta ka nga kung sa imong pagsumbag wala kay maigo, kapuyon ka.
Bisag unsa pagkakahawd manumbag, bisag unsa pagkakahawd nga boksingero, kung sa imong sige sumbag mga igsoon, wa kay maigo bisag usa ka buok, kapuyon ra ka. Kung sa ibot ipasabot sa atong kinabuhi, bisag daghan pa kay tag plano, bisag daghan pa kay tag gustong himuon, pero kung wala kay mahit, wala kay maigo nga kabubuton sa Ginoo sa tanan nimong plano, nagplano lang ka pero kapuyon ka. Ngano man, gusto sa Ginoo nga sa tanan nimong buhaton, imong isentro ang Dios sa tanan nimong plano. Imong isentro ang Dios sa tanan nimong himuon. Sa unsang pamaagi mga igsoon, kani di kinahanglan lang gyud natong mag-ampo niya sa Ginoo. Ako moingon mga igsoon, ayaw kay trabaho nga trabaho lang. Ayaw lihok nga lihok lang. Ayaw pagtikang sa usa ka butang nga ang imong tumong aron lang mulampos ka. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon, nga panahon mo tikang ka, panahon mo buhat ka, panahon mo trabaho ka, imong tugutan nga ang Ginoo mahimong mo intra sa tanan nimong buhaton. Unsaon nato nga maka-intra ang Ginoo? Let God control our life. O karon ini nga takna sa kagabion mga igsoon, kanang duha ka butang akong gisgutan, let your plan nga mahimong ikontrolar sa Ginoo sa unsang pamaagi, di kinahanglan lang yun natong mag-ampo sa Ginoo. Ningon siya sa pinakaubos na kung gibasa kaganiha, ningon siya, ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Kung sa'y buti pasabot, igsuon dili pa ulahi ang tanan. Kung doon naman tayo giuna-una karon nga dili in line sa plano o kabubuton sa Ginoo, napay giingon ang Dios, karon ang panahon nga ato ning isalikway. Karon ang panahon sa pagduol kinasing-kasing sa Ginoo. Karon ang panahon sa pagdangop sa Ginoo, kay naa pa siya, duol pa siya sa atong kinabuhi. Kay duna siya the best nga plano sa imong kinabuhi. Mo na nga sa atong kinabuhi mga igsoon, ako moingon, hallelujah, dili paulahi ang tanan nga ang imong plano, ang imong tinguha, ang imong pangandoy, ang imong kaugmaon, imong isubmitar diha sa Ginoo. Sa unsang pamaagi ninyo siya, pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Sa iyon ra ka igsoon. Naunsaon nato nga ang Dios mahimong mudominar, mahimong mugunit sa atong kinabuhi. Ang gusto sa Ginoo, igsuon balik na sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Kung ikaw karon nahimong na backslide ka, nahimong kinabuhi, nahimong nga nawad-an ka og gana sa pagpangalagad sa Ginoo, gikapuyan ka sa pagpangalagad sa Ginoo, igsoon ako moingon sa imong kinabuhi karon, balik na kay ang kaluoy sa Ginoo para sa imong kinabuhi. Kung tingali sa ikaw nagtan-aw, kita nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, mao palay pagkadungog nimo karon or nakadungog na ka pero wala nimo gipanumbelingan. Sultihan ta kay igsoon karon ang panahon sa pagdawat sa tinuod nga pabor, sa tinuod nga gugma nga giplastar sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsay pamaagi mga igsoon, let God will control our life. Tugutan nato ang Dios nga may mo kontrolar, may mo diminar sa atong kinabuhi karon. Igsoon, ako moingon sa atong taliwala. Ningon siya diri, do naman tay mga laraw, do naman tay mga plano, pero ang giingon sa pulong sa Ginoo, ang imong plano dili sama, dili tupong sa plano sa Ginoo. Ningon siya diri, ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna. Ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Dios. Kay samang ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Kung sa ibuot ipasabot sa Dios. Karon ini nga takna mga igsoon, gusto ang Ginoo nga mointra siya sa atong kinabuhi. Gusto ang Ginoo nga iyaha kang giyahan sa tanan nimong himuon. Unsa giingon sa Ginoo? Ang kalangitan habog pa kaysa yuta. Ang akong mga laraw habog pa kaysa inyong mga laraw. Unsay buti pasabot? Kanang imong tinguha karon, kanang imong plano karon, kanang imong laraw karon nga imong ginahuna nga sa umaabot nga panahon mahimong tagaan kag maayong kaugmaon. Ako mga moingon mga igsoon, dili mali nga doon na kay plano, dili mali nga doon na kay laraw, pero kung ang imong laraw dili na gani imo iduol diha sa Ginoo, ang imong laraw mahinungdan hinuon nga makapalayo ka diha sa Ginoo, ang imong plano, ang imong pagpaningkamot mahinungdan nga nagpalayo ka sa Ginoo, igsoon karon ang panahon, gidasi ta sa Dios, balik sa pagpangalagad sa Ginoo, alagara ang Dios nga matinud-anon, kay pinangga kay ka sa Dios, kay dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Kanang mga butang
na mahinungdan sa imong kinabuhi nga nagpalayo sa Ginoo, karon palandaan ilit go na. Kanang mga butang nga mga hinungdan nga usahay dili ka makasimba diha sa Ginoo, karon palandaan ilit go na. Kanang mga butang nga usahay sa atong kinabuhi mo ibabag sa atong pagpangalagad sa Ginoo, karon palandaan igsoon ilit go na. Ang gusto sa Ginoo, let God control our life. Ningon siya, doon ay usa ka quotes na gibuhian na dapat natong pamalandungan. Ningon siya, let go of your plan so God can reveal His plan. Kung sa'yo buti pasabot, i-let go. Ihatag ang imong plano diha sa Ginoo, aron nga ang Ginoo magpadayag sa iyang plano nga nahin. Igsoon ako maingon sa akong taliwala karon. Dunay maayong plano ang Dios para kanako. Dunay pinasahing pabor nga giplastar ang Ginoo nimo. Ang gikinahanglan sa Dios igsoon karon ini nga takna duolo nato atong buhi ni Dios. Last na illustration nga akong ihatag sa akong taliwala. Dunay usa ka alagad nga naa sa Biblia nga ginganlag Moses. Actually si Moses nagpabilin nga malinawon diha sa Ginoo taliwala sa iyahang mga stress nga na-experience panahon nga ang mga Israelita iyang gidala ngadto sa yutang saan. Naunsang pamaagi nga nahimong nagmalinaw si Moses, sayon lang. Nangita siya kanunay sa dagway sa Dios. Ang iyang kumpiyansa wala sa iyang kaugalingon, ang iyang kumpiyansa naa sa Ginoo. Nakit-an niya ang mahimo sa Ginoo labaw kay sa iyang himuon ni buhaton. Nakit-an ni Moses nga panahon ang Dios nagpadala niya diha sa usa ka lugar nga taliwala wala siya makit-an nga pabor sa Ginoo. Panahon nga ang Dios nagdala nimo sa layo nga dapit, nagpadala siya sa lugar nga usahay maguna-una kang walay blessing ang Ginoo. Pero sultihan ta ka igsuon, gipadala ka sa Dios nga diha ka lugar nga kung imong giuna ang Ginoo, dili ka pasagdan sa Dios. Ang gusto lang sa Ginoo igsuon, bisan asa ka na plastar, bisan unsay imong buhaton, bisan unsay imong himuon, ayaw kalimot duola ang Dios pinaagi sa mga pagampo. Karon ini nga takna mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo nagdasig para kanatong tanan. Ningon siya, ang akong mga pulong usab dili mo balik kanakong kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo og mulampos kayo kini. Ang resulta kung ang plano sa Ginoo o ang iyahang giya sa imong kinabuhi atong ihatag diha sa Ginoo, atong tugutan ang Dios nga may mudumunar sa tanan natong plano mga igsoon, sultihan ta ka ipatuman sa Ginoo ang saad sa iyang pulong. Unsay giingon sa iyang pulong akong balikon, tumanon hinuon niini ang akong tuyo ug mulampos kayo kini. Kanus ka makabaton ang kalampusan dili sa imong pagpaningkamot, bisan unsaon pa nimong eskwela, bisan unsaon pa nimong pagpanarbaho, bisan unsaon pa nimong pagpaningkamot, kung ang imong plano ray imong gisunod kanunay, sultihan ta ka igsuon di jud ka magmalampuson. Pero kung karon ini nga takna naminaw ka sa pulong sa Ginoo ug mituman ka sa pulong sa Ginoo samtang napay panahon mibalik ka sa Ginoo, ako moingon sa imong igsuon karon palandaan dunay pagkamalampuson nga ipahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong lang igsuon katong mga butang ningon siya, tung tulo ka butang, dangop sa Ginoo, biya sa dautan nimong una-una, ug ningon siya, pabalikan siya sa Ginoo. Karon ini nga takna igsoon, buhaton nato ni tulo ka butang na gusto ang Ginoo na mahimong-himo nato. Unsaon nato nga nagpakita ta nga gitugutan nato ang Dios nga mahimo nga ang iyang plano mo trabaho sa atong kinabuhi, kanang tulo ka butang, dangop sa Ginoo, pabiya ang dautan sa ilang una-una, o pabalik ka sila sa Ginoo. Karon ini nga takna, pwede ba nga ato ang duulon atong buhi nga Dios? Yan yung bata ng pagpanindot. Magampukot alang sa pulong sa Ginoo. Para kanatong tanan nga niya karon. Ang atong kinabuhi pinangga kay sa Ginoo. Importante kay sa Ginoo. O dili gusto ang Dios igsuon magpabilin ka sa imong sitwasyon karon. Ang gusto sa Ginoo igsuon kanang mga butang nga mo'y nakapababag sa imong kapangalagad sa Ginoo karon palandaan samtang dili pa ulahi ang tanan, i-let go na. And let God control our life. Igsuon ako moingon sa atong taliwala. Ikaw nga niya karon, ikaw nga nakadungog sa pulong sa Ginoo karon, kini mo'y timan-i. Importante kay ka atubangan sa Ginoo. Magampo ko alang sa pulong sa Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat sa imong grasya
Salamat sa imong gugma, salamat sa imong pabor. Lord, akong hangyo nga na kanimo. Lord, niini nga takna. Kaming tanan, Ginoo, nga nagsubaybay o kaming tanan, Ginoo, nga naminaw sa imong pulong. Kaming tanan nga nagtuman sa imong sugo, Ginoong Dios, sa mga pag-ampo. Lord, I declare right now, ikaw ang Dios magpanalangin, pinagi sa ngalan ni Jesus Nazaret man. Lord, let your plan be revealed unto us right now. Tuguti, Ginoong Dios, nga ang imong kaayo, ang imong milagro, ang imong pabor, Ginoo, maanaa sa among taliwala, gikan karon og hangtod sa walay katapusan. Lord, kaming tanan, Ginoong Dios, na nakadungog sa imong pulong, sukad karong taknaa, ang milagro na gikan sa langit, imong ipaabot sa matag usa ka kinabuhi. Na kining buluhaton sa mga pag-ampo, Ginoo, dili lang ni kay para sa usa ka tao. Dili lang ni kay para, Lord God, hallelujah, sa mga tao, Ginoong Dios, nga diin, Lord, walay gihimo. Pero ang buluhaton sa mga pag-ampo, Ginoo, para ni namong tanan nga nakaila o nakakaplag nga nanin mo. O Lord, niingon ka sa imong pulong, ang pag-ampo, Lord, mo ni gasolina sa among pagpangalaga diha nimo. O kanus ami mo andar, kanus ami mahimong magmalig-on, kanus ami makabarog taliwala sa mga pagsulay. Panahon nga kami mag-ampo diha kanimo, O Dios. Lord, ini nga takna, Ginoo. Tagai kami kanunay gugma sa mga pag-ampo. Samtang napami sa imong ani nga sitwasyon karon, Lord, ako mapag-ampo nga kanimo. Lord, tagai mi, Ginoo, kasing-kasing nga mahigugma sa mga pag-ampo, mahigugma, Ginoong Dios, sa pagdangop, mahigugma sa pagduol nga kanimo. O Lord, ako mapag-ampo nga kanimo. Tanang nahigugma, sukad karong taknaa, imong panalanginan, imong paboran, imong pauswagon, o imong giyahan. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Bless your word, bless us, O God, right now. Dalaygon ka, in Jesus' name. Amen, O Amen. God bless us all. Hallelujah, praise God.